Guys, mayong buntag Pilipinas and mayong hapon sa naa sa Amerika. So karon guys, magmukbang ta. I think i-upload ko ni sa akong isa ka channel kasi naman ko isa ka YouTube channel. So fruit mukbang. Ayan. Sobrang dami ng fruits ko. Isang plato na malaki. Bisaya pala to, dapat Bisaya. Bisaya mukbang. So, naakoy apple. Ayan, pakita ko sa inyo. Apple. Strawberries. Ayan o, strawberries. Blueberries. Frozen na blueberries yan guys. And strawberries. And frozen na mango. Kasi, naakoy mangga dito. Pero di pa siya totally nga hinog. So, frozen na lang akong kaunon. And then, I have oranges. Ayan, orange sa kilid. And, gani siya guys, cantaloupe. I don't know kung unsa ni siya sa Pilipinas. Ayan o, kanang ano siya ba? Cantaloupe. And then, naakoy nangka. Nangka. Diba? So, mga unta guys. Magchika-chika tawel. Magmukbang. Naapa ko yung mga fruits dito sa sulod guys. Kaning cantaloupe, leftover ni siya na mo gahapon. Kaya, perminti may magpahit og cantaloupe. So, wala pa na ako gabrihan ng isa. Kaya, kuan pa. Hilaw pa. So, kaunta guys. Mga ni akong kuan, paniod to. Late lunch / snacks. Daghan di akong gikaon ganina sa buntag. Itlog, omelette ba niya. Daghan mga vegetables. Wala na kay kugutlomon. Late man mi nag-lunch. Mga ni akong paniod to. Ang akong bala to asa sulod nag-exercise. Actually, nag-exercise man ko guys ganina. Nag-jump rope ako. Maura. Basta lang ba exercise. Ngayon pa akong bala, mahurot pa kuno na ako. Kutdo na ako eh. Relax lang ang among kuanin ni guys. Hilom kayo din wala yung sulingan. Layo ra sulingan. Nakabantay mo basta mag-exercise mo, dili mo gutomon. Siya, basta mag-exercise ko dili ko gutomon. Nya pag panihapon dayon, tuara bala-bala din kaon. Ning langka, mahal siya guys. Sa Super 1 ako napalit. Nangka, sayang ako magpalit og nangka kay akong bana di man mukha og nangka. Irehis man, ignorante ba? Naghuna-huna ko og kuan mahurot baka ni nako. Murag tinuod gyud akong bana, murag liigid na ako ni mahurot kay murag daghan man isa ka plato. Kamusta mo diya guys? Oo, kabalo kung i-upload ko ni sa akong main channel or dito sa isa. Katong isa na ako ka channel. Magbuhat unta kog laing channel para mukbang ba? Bisaya mukbang. Nya Bisaya vlog kay usahay ganahan manggod ko magbisaya nya dito sa akong main channel kay mga Tagalog man kasagara dito nag-subscribe. Dili ko pa ka Bisaya dito. Nya lisod pud magkuan magbutang og thumbnail. Or thumbnail, lisod magbutang og subtitle ba. Abtan kag siyam-siyam ay ka makahuman. Amo ni siya. Naan ako nga magbuhat na lang og laing channel kalang puro Bisaya ba. Kay usa di man nato malikayan nga ganahan ta magbisaya. Uban di man kasabot. Mingaw kay dinhi guys. Sa una gasikat-sikat jud ko, excited kay kumanhid din sa Amerika. Karon excited bud mo uli sa Pilipinas. Mingaw man din hastang mingawa. Mga tao din busy sige puro trabaho nya usahay na maglaag. Daghan mga bayronon din hindi pwede magtanga-tanga. Sa Pilipinas sayahay ang buhay. Dili tanan pero murag sayon ra dito ba. Pwede ra ka man labas sa dalas.
Tumiking cantaloupe guys. Tamis. Akong tang ipapil akong bana na. Allergic manis kamera akong bana eh. Crunchy kayong apple guys. Apple everyday. Apple gyud sa akong lunch menu. Ang apple. Kaya nice gyud ug makaon tag prutas guys. Isa kadlaw bisag isa lang ba. May duha klase. Pero ako ganahan ako kaon sa prutas dahil sa paniudto na ako. Prutas nang akong kaunon. Sa una malipong ko walay rice. Karon kuan na. Usahay na lang ko magkaon og rice. Say mga kaduha sa kasimana. Yummy. Chika-chika. Unsa kaya itong chikahan, no? Hatag na lang kung mga advice ba. Gusto mo anhi din sa US. Advice lang na ako nga. Kung naamay mga sakyanan din sa Pilipinas, pag-practice na og drive, kaya basin og imong bana ba, nagpuyo sa layo sa syudad or layo sa town, parehas amo kinahanglan gyud nga kabalo ka mag-drive. Kung ba na rabi nagtudlo sa ako guys nga mag-drive, sige mig-away atong panahon na kay lisod laging wala ta kabalo, wa tay hanaw ba nya bike ra atong na tun-an og drive sa Pilipinas. Sige mig-away kada human na practice. Pag uli, hindi mo magtingog, magbungol me. Pero karon ano na, it's all worth it kay so far wala pa ko natikitan. Pero na-stop na ko sa police kaysa pa lang nag-overspeed ko ba. Kung di na ako ni mahurot, ako lang butang sa fridge para snack ba. May muot man kuaning mukbang oy. Mura kag milo ba may istorya, makaon niya may istorya sa camera. Katawan ako sa kumbana. Hulog. Di man mo palag akong bana. Tama na siya siyaw-yaw. Kalmi sa hangin guys. Mura na kog nasa agong. Agong ba? Kabalo ba mo asang agong? Sabado na di ay diri sa amo guys. Alas 3 na sa hapon. Sa Pilipinas, murag ko anak karon sa Pilipinas. Domingo na. Domingo sa buntag. Shout out Hapos family, Abian family, Balasabas, Sanchez family. Shout out sa mga gwapa. Nga, for sure mananaw gid ani akong video. Akong number 1 supporter, akong mama. Magsige pananaw sa akong video ba, bisag way mga pulos nga video. Kaling ako manggod guys, lingaw-lingaw ro manggod ng ako. Basta lang ba nga nakoy kalingawan aron di ko mingawon. Mao gyud ang purpose or nga mao gyud ang rason nga nung nag-YouTuber ko. Ay pag day off, wa may lingaw. Dire ras balay. Kapoy man pud og laag oy, init. Wadto pud ka sa beach na. Kapoy man init. Ako ra isa maligo, akong bana ligo, kandingon. Bugnaw man ang tubig sa beach, murag sa sapong ba. Gingaw kaayo. Guys, nakuwangan-kuwangan na. Hapit na siya.
Hapit na magkatunga. Basin mo anhi ako mana karon, ako siyang tagaan. Sige nagsinya sa bintana nako dito sa gawas di ay. Unsa dagan kuno kayo. Sige nang kay di masa di mapanos. Ako nibutang sa fridge. Mahurot tagyapon ako sige kuot-kuot. Kada lihok mo kuot-kuot ra ko ba. Mayong naka-prepare na kay pag gutomon ko, gusto kong snack. Ano na akong kaunon. Nag-healthy diet ko karon kay na yung mga plano sa mga kinabuhi. Aron layo ba? Dili ka na magsakit ba? Ma-strong atong immune system. Hapit na. Ganahan po kong mag-smoothie guys sa lunch. Andra, strawberry, blueberry, manga. Butangan ako gamay cinnamon o gatas. Mga na-solve na ang akong paniod to. Wabay ako ligo guys. Kaya diri man gud ugwa may trabaho. Ugwa ko ilakaw. Diri ko sa gabi ko maligo. Para presko ba. Lamig kay mangga guys. Ang mangga may una nahurot. Kaya lami sayon ra usapon ba. Ang nangka man good lisod usapon. Hapit na ka magkatunga. Balik ta sa topic ganina. Nagkuan mi guys. Nag-istorya lagi mi sa akong bana nga. Kasi sige magkunang ako sa kumbensihon nga sa Pilipinas na lang mi magpuyo. Pero di gud lagi daw siya kay basin daw ang healthcare ba, basin mahal ang insurance, then himanggod libre manggod siya kay sa veterans man siya. So tanan healthcare needs niya libre sa VA. So wala siya bayaran sa piso. So mag-worry siya kay basin sa Pilipinas ba dili siya covered or pero naaman may friends nga iyahang igsuon tuwa sa Pilipinas. Dito sila nagpuyo sa Laguna. So dool daw sila sa VA hospital. So ang asawa ko nag-istorya mitong niaging adlaw ingon siya og mudaog daw ko si Trump kay di man siya ganahan ni Trump no. Og mudaog daw si Trump another 4 years na term. Mubalhin daw mi sa Pilipinas. Tanaw na to og tinud-on ba niya. Basig boret sa po niya. Ginahinay na kog ampo guys nga mudaog si Trump kay para makabalhin na mi dito. Pero di kayo siya ganahan sa napaligiran sa Balingasag. Gusto niya sa Cagayan. Dool sa city ba kay kung unsay may tabo, di ba na amin siya mga health issues. Sayon ra sa tan.aw na to. Dami king apple guys. Akong bana pag-abot sa mga fruits, mga healthy na pagkaon, di gina siya mukuan mo bisag unsa akong paliton basta prutas, gora permente. Pero og mga chichirya sa kadto mig Asian store, tuara magdako gyud yung mata, pero mapalit gyapon ko, pero nay yaw-yaw. Pero diri sa balay bawal ang soft drinks. Dili gud ko ipapalit og kuan Coke or Pepsi, diri bawal kay tungod kay daghan kay sugar ang soda o soft drinks. Pero mga chocolate usahay banana cake mag-bake ko pero less sugar lang. Stricto akong bana pag-abot sa health. Kay mahal ba din hiog ng hospital. Arang nakaroon kay covered naman ko sa akong insurance sa trabaho.
Pero kung wa kay insurance, nako. Mahal kaayo. Ang pinakamahal din here guys, ang dental. Nakadumdum ko, nagpapasta ko ba. Putra guys, giabot og $300. Nagpa-cleaning, nagpa-cleaning ra di ay. Wala ako nagpapasta, nagpa-cleaning ra. $300 na. Mahal. Mao nga ang pingan gyud ang ngipon kung unsa dili kay bisag unsa lay kaunon. Yan napud na mag-chika guys. Mukaon sa ako. See you later. See you later, alligator. Guys, mao na lang ning nabilin. Orange na lang. Ay, nay nagtago di ay nga blueberry. Og isa ka slice nga apple. O kaning gamay. Ayun, busog na kaay ko. Sakit na akong tiyan. Nagsugod, nagsakit. Di ba ka kung magkalibangan ani? First time na ako ning gisagol-sagol ang mga prutas. Kaning orange, murag nag-dry siya. Ako ning ibutang sa fridge. And so far, nahurot naman. Wala akong gitabangan sa kumbana. Kaya busog na pud siya. Kumbana man good. Dili kaya na siya tigkaon. Gamay ran kinan-ana. So, mao na to guys. Ang akong mukbang. My first mukbang. Sobrang boring kayo kung magmukbang ba, pero okay ra na. Lingaw-lingaw raman. Sige, sa sunod na pod guys, and maghuna-huna sa kung unsay akong imukbang sunod. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless you.